Asa man ni si Maria? Ako ta sugo nagpabalhin sa kanding. Akong tawagon be. Maria! Mami! Narak ko dire! Ikaw bata ka ha? Hapit ko na kuyawan ba? Sige mo magkag-inom og kape, mami. Unsa di mong isugo? Maria, palihog sa ko balhin sa kanding dito. Si Lucio day, mami. Ang ikaw akong gisugo kay si Lucio busy kay pamugag kahoy. Ha? Ba't ako sugoon ni mo, mami? Dili lagi ko, mami. Kinbasig na ana na po'y wakwak. Kaya sa tumiagi. Unsay wakwak, senyorita oy? Unya akong napoy wakwak. Dili ganahan sa imo kay maldita kay ka. Naunsa ka diha, Claire? Mami, naipag-si-Claire na lang imo sugoon. Busy kay ko senyorita kay bago pa ko naman og pangugas. Unya dagan kay ko gipuson na labunon kay sige ra kag ilis. Sige na Maria, ikaw na ibalhin sa kanding. Kay si Claire busy kayog si Lucio kay nangandam na sila para sa Pasko. Amo ka dyan ni si mami, oy. Minom sa kong tubig, babe. Si Lucio mo na, oh. Busy makagpamughag kahoy. Pasig maghanda, siguro na sila Reyna karong Pasko, no? Lucio! Busy na kay pamugha lang, eh. Oy, Dudong Pawiks! Ay, gipabuga ko ni Reyna kay maglitson sila karong Pasko. O, Dudong Pawex, maglitsyon mi. Nang hearing ka, no? Perte yun din si senyorita, oy. Kamu naman ay maglitson man po me. Drisa ko, oy. Litsyon gihapon? Unsa to Maria? Si Dudong Pawex, mami. Mami, maadto na ko. Balhino na akong kanding. Sige Maria. A few moments later. Asa kan agto si senyorita, eh. Hey! Senyorita! Asa kan to? Manugway kong kanding. Nga naman. Puli mo senyorita, oy. Mura matag dili amiga. Dili man jud ta, amiga. Kalaban man ta. Ay, na pala nagkadlukod si senyorita, eh. Senyorita, manugway ka kanding? Diya sa unahan? Ayaw jud og kumpiyansa. Kaya nga naman. Kay naabayay wakwak karon nagsuroy-suroy. Dili man taon ko mahadlok og wakwak. Kabuntag aron. Anahon pa na ako na. Isuga po mo, senyorita. Oy, mahadlok mo pong wakwak si mo, ha? Pero ang istorya na ako, ha? Ayaw di kumpiyansa, ha? Nya, diris ako. Uy, hadlok ko ni mo Dudong Pawex. Nakaisog na ako. Nahon pa na ako na, oh. Magdali na ko balhin sa kanding di ay. Kas ko, senyorita. Hadlokon ta ka. Unhan ako si senyorita sa may kanding. Aron makaplastar ko. Hey! Kaya nakaplastar na ko. Si senyorita, oh. Karon ka, senyorita. Naaraday diri gitugway ni Lucio ang panding o. Natabaw pa ko og pangita. Akong sitsitan ni. Shit. Ang sa talawan, no? Sitsitan na pala ko sabi. Mahimuot yung kuning dagbuan ni senyorita. Uy, kay perting talawan na. Perting malita ha. Unang lami kay sungugon. Karon, ako na po siyang hadlokon sa tingog sa iring. Meow! Hilom di aming. Sungkaban ba kay kagbahaw ha? Dili man siya mahadlok og iring. Karon, magpakikikik na po ko. Di ko mahadlok ni mo kikik. Kay langgam ra ka. Di ka mahadlok og kikik dahil senyorita. Karon, tingog na po sa wakwak. Daglan lagi ka karon. Duula ng senyorita. Dili ko mahadlok ninyo wakwak. Kay langgam ra mo. Nya tao ko. Di ka mahadlok, senyorita. Karon, uyugon kuning kural na akong gitaguan. Dagan lagi ni si senyorita karon. Asa ko mahadlok ninyo? Suntukon patamuron. Ah!
Dagan man lagi ka. Ingon ka di ka mahadlok.